Sa mga nag-diet, sumuni ang salad nga dali ra kayo i-prepare. Samot na og naamoy mga dinaliang lakaw. So first, nagkailangan lang ta og lettuce ug nagkailangan lang sad ta og mangga. Ug nag-add na sad ko ang nagtuna, flakes and oil pero ang akong gigamit hot and spicy. Anyway guys, kanadi akong lettuce nga akong gipalit nga buo is 40 pesos na siya. Dayon kaduha ka adlaw na ko na siya kaunon or gamiton. Kay para makatipid ta sa tuwang diet kay once nag-diet ta is dili ta kailangan mo kaon og dagan. Ug sa mangga, kanang mangga akong gigamit guys, katulang yun ang small size nga mangga. Kay kung ma-over man gud kagkaon sa mangga, so pwede sad mo taas ang imuhang timba. Mao nang gamay lang nga mangga ang inyong kailangan sa inyong salad for today's video. Dayon ang lettuce, hugasan nato na siya og maayo kay para sure nga limpyo siya. Og gihugasan na sad nako akong lettuce og mineral water. Og ang pag-slice nako sa akong lettuce, so ako siyang gipino kay mas prefer nako nga pinuhon nako pag-slice ang ako ang lettuce. Ug mao ni ang mga benefits sa makuha ninyo sa lettuce. Number 1, lettuce is low calories, vitamin E, vitamin C ug vitamin K, folic and potassium. Ang lettuce also ay high water content pod siya. Ug ang lettuce sad is taas siya og fiber. Ug daghan pang mga benepisyo ang makuha nimo sa lettuce kung iapil nimo sa imong diet. Ug ang mangga sad is dako kay siyang tabang nga makasunog sa tuang mga tambok. Ug dako kayong tabang ang mangga sa tuang diet kay isa siya sa mutabang nga makatunaw sa tuang mga fats. Ug mayaman sa bitamina ang mangga. Ang mangga kay high antioxidant, vitamin C and anti-cancer, magnesium, potassium, and magnesium. Ug uban pa, so daghang benepisyo ang mangga mao nang perfect ayo iapil nato ang mangga sa to ang diet journey. Ug ang tuna is pang-balance na na siya sa atong pang-diet para naputay protina sa to ang diet. Mao nang nag-add lang ko dirag isda ug tuna. Ug take note guys ha, so dili ta basta-basta maniwang di porket nag-low calories ta is maniwang dayon ta sa to ang gipangkaon. Ug maoras sa din akong i-share sa inyo guys for today's video. Bye oy.